Hi guys, good morning. Manguha ko kamunggay para isagol sa munggos. Ano yung kamunggayan? Gamay. Managinot ko kamunggay. Kay gautan ni munggos. Ayan guys. Kamong kamuti, daghan na kayo og bulak. Nabuhi na among tinanong mga galay guys. Nabuhi na. Yan. Alugbati. Mag-utan mi o monggos. Ayan guys, ang mga alugbati gunahuno na pod. Ayan, tapos na. Ito lang guys oh. Presko pa kayo among kamunggay gikan sa punuan. Huwag mo ni among gitamnan og okra. Wala pa siya manurok. Gamay nga luna. Gitamnan na mo og okra. Mag-utan ta sa kabuntagon. Yan guys. Ang among obi guys. Yan. Kapit na namo na kaluton kay namatay na ang ahang dahon. Oh, mani ang bunga sa among obi. Walay ligo. Kakuha og tikling akong bata na. Yan, tikling. Tikling guys. Ito, tikling. Amo aning tikling to guys, tikling lang ning langgam. Ibon to, ibon. Maning nakakuha guys, si Renz. Si Renz ang nakakuha sa langgam. Mag-utan ta. Ang akong munggos nagilat. Wala pa guys, wala pa malata. Hintay tayo na malata ang munggos. So, maghulos ta kamunggay.
Butan sa lagi. Ma. Wala, butan sa sala. Ayo. Ano? Ano tayo kapay, pitaan mo ng pako. Buka na ba makabunan, pero ko binulan na rin tabas. May hunong-hunong, bukto na sige. Yung kabunan. Sila yung tari ini, no? Gusto tumingin. Dito-dito, yung tabas, no? Dito-dito. Nila. Suga lang mga kalbong muka. Isa. Grabe ka naman. Ang kuan papasaw. Suga. Wala trabaho, wala nang tulog-tulog. Albert. Belum. Nakunit na. Kamunggay. Kaya na po munggo. Nga, legs ko sa kanan na. Tikman natin. Sige lang. Tikman natin. Oh, masarap. Ay, ato sulod. Bunga. Luto na. Yan guys. TBC. Among pamahaw rong buntag. Putan munggos. Kamunggay ra sagol. Wala ko na mga ibig. Okay na ang lasa.